Dako ang pasalamat ni Andrew Durias nga lumulupyo sa barangay Trigos ning Dakbayan ngadto sa Department of Agrarian Reform Kundar kay tungod sa maong buhatan nakaangkon siya og kaugalingon gikan sa ilang binantayan nga yuta. Nagpasalamat siya og dako sa mga empleyado sa DAR nga naghago og adto sa bukid ug nagtabang kanila. Kini ang pamahayag ni Durias atol sa programang kapi og agraryo sa DXDD Radio Campana. Kaning mian sa DAR, mapasalamaton gyud ko ako malikan, mapasalamaton kog dako ko nila. Kay kung wala pa sila, dili pud mi ingon ani nga makakaugalingon mo gyud, makakaugalingon migluna sa yuta. Ngano man, kini sila musubida gyud sila dito kinatilan sa Malindang, mag-interview. Ana, usay mga kakulangon niya, kami nga sa Trigos, itagaan mi nilang abungong, itagaan mi binhi, dahil kapag yung sealer nga ilang yatag sa mua nga lubuan sa mais. Si Andrew Durias beneficiary sa Klua title. Ang tulo ka hektarya nga yuta nga naangkon ni Durias ang kasamtangan niyang gitikad karon og kamulong nga gipalambo pinaagi sa pagpananom og mga lagutmon, lubi, mais ug uban pa nga mao'y gipaninghuan sa ilang panginabuhi adlaw-adlaw. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.